Ako si Will, ginaingon, kung gamay ra kinaadman ang tao, daligid kining mabinuangan og mailad. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Ay, paita. Unsaon lang nako pagbuhi nga akong pamilya nga wa naman ko'y e-bike nga kadriban. Ha? Ano man ni Will? Ay, gisurrender lang nako sa tag-iya eh. Ang surrender mo ni mo rin tuon man ka to. O lagi, pero duha man mi ka driver nga magpuli-puli da. Oh, yung sorry ay, kuy klaro di ato. Ikin sabi tagiya to ninyong duha. Mao gyud dungutik. Mao na di Wa klaro. Ako pa nimo na imo ang tatong sultihan tagiya nga ikaw una nakarinto ko na to. Tiyo sa iya i-bike nimo eh. Taka na negosyo. Sa man ni Will? Aba ka drive taxi? Urong, kamao ko dong. Kamao ko taxi may una na ko gidaba. Ang mo ba? Kung Oo. mao na ni Will. Tabang ko ni mana da. Ako sultihan akong amo ha. Nga ikaw mo ipuno sa mga driver na mo sa usan niya ka taxi. Asa ka pahatod, sir? Sa uptown lang noy. Asa dabitas uptown, sir? Traffic aron dito sir ay kay dunay nagbangga. Oh, mao ba? Ikaw na may bawo ni asa taagi. Ang importante nga di lang kumali. Yes, sir. Okay, sir. About tata. Hey, salamat. Salamat kayo no ya. Wa pag kumali. Dito na oh. Oh, imo na na. Ah. Thank you kayo sa imong pag-drive no eh. Salamat dong. Katakos iyang yatag. 500 pesos. Gikaloy-an kas Ginoo Will, nakatayman kag buutan nga pasahero. Kay nahurot na baya ang atong bugas nga atong gipalit gahapon. Pila raman ko'y pagkahurot anang 2 ka kilo day, Flor. Rice is life, bayata. Bahalag dili kayo lami ang sudan, basta doon na tayo bugas. May ubay naman tang nag-standby din ni Will doon. Ang pundo din hinapita ng mga taxi. Unsa ka na yung mga to standby sa mga nightclub? Sa'yo na na ni mo. Ha? Nightclub dong uti? Nightclub? Uy, unsa? Uy. Ikan kayo to? Tawag, linya. Ikan na to. Saman. Nightclub to. Na no? Oh. Mag-nightclub? Sabi nga na yung tamanggawa sila. Nya, dakor ba ng buhatang pliti tao mga customer gikas nightclub no eh. Labi ng mga GRO. Sus, pastilan. O sa Manilil! Oh. Tunla na yung hangin eh. Duka-duka din utsak. Duka naman ko dong utik. Ay, dugay din na sila manggawas. Oy. Auna lang ko mo po ulit. Ay, sorry! Una ko tao na tanawa ng gawas sila. Oh. Close ng nightclub. Tanawa. Taxi! O, nawa. O, siyagit yun. Taxi, o. Sakay mi ni mo uting. Sige, way problema. Oh, Sakay mi ni Manoy. sakyan ni Will. Sakyan eh. GRO na. Sakyan. Ma'am, asa di ka magpatod, ma'am? Manaog na lang ko, Noy. Unsa? Ano man, ma'am? Na, ako'y customer ganiha, oy. Ako'y kabayad ni mo. Sagdi lang, ma'am. Okay ra na. Sure ka, Noy? Sure lagi ko. Kabuutan ko ni Manoy. Yato takas inyo. Babae ra ba ka? Kadlaw na. Basig na. Musa niyo may tabo ni mo, no? Salamat kayo, Noy. Way sa pa yan, ma'am. Inday. Just call me Inday. Ha? Noy, Oo. man ko'y kwarta nga ikapayad ni mo. May kapon ng taka. Paikapon ko ni mo, day. Ma'am, sa unsa man, inday. GRO man ko, Noy.
Di lang ko pagamit nimo, pero pahikapon lang ta ka. Paikapon sa unsa man lagi inday. Sa simot sa iri. Ano makidang iring inday? Ano na, oy. Ah, gigunitan nimo usa na ko kakamot inday. Kabuhi ko day. Basig ba badisgrasya ta, badamag ta. Nag-drive ba ko day? Pahikapon ta ka simot sa iri, noy, ha? Ha? Kini mo isalbi na kung bayad nimo sa mga paghatod na ako sa amo. Pahikapon ta ka, noy, ha? Uy, Na-feel nimong simot sa iri, noy? di man to si Murs iring inday. Ha? Bugdo man kaayo. Itabunan pa mong sa bugdo ang simot sa iri, noy. Inigapot na ko sa amo o napata ka pahikapon simot sa iring. Uy, dong utik, may kay ni akapas painitan. Ay, nang, palit ka, kaon ka, inom ka, bayad ko, ako bayad ang jackpot ko, dako kong tape gabi. Pero si, kuan, kato akong pasayro, bayot, kitagaan ko nang, nigrahi din ko kay dako-dako man. May kinigrahi na daay ka dong utik. Unsa man nakita mong Will? Unang, may pasayro pa to siya gyatod. Basig na, Gikulbaan na ba ko dong da? Ah. Ambot nga nun, ni nga, nikalit ra magkuuba ang akong dughan. Nana kita sa mong dapit, noy. Manaog na ko. Pero, sa dili pa na ko aplihan ang pultahan ng taxi. Tumano na kung akong giingon nimo. Kapahikapon ta ka simot sa iring. Ay na lang inday oy. Maikog ko nimo. Ay, uy. Ako'y maikog nimo, noy. Kaya man ko ikapliti nimo. Tempa sa ha. Akong kuha ng akong cellphone. Ready kang muhikap sa simot sa iring, noy. Ayaw na lang inday oy. Noong sama. Sige kanaog na lang inday. Ay, pahikapon rin gud ka, noy. Uy. Inday? Uy, nakakainit sa simos iring. Kitang kasangkot na iringan, noy. Ay, salamat. Kaya naulit na ka, Will. Kuyawan ko nga, nigrahi nas utik niya, ikaw wa pa. Pila may imong sobra. Ang bidaan aron, sayo sa buntag puhon, di na lang tika pukawon, kay magpalit kog sud anunon, ingon man bugas nato. Dali, dire. Flor, dali. Unsay? Dali siya. Sige na ba? Kinsay mo nga, miss. Inday lang, sir, kay mauwaw ko nga doon ay makailan ako. Unsay imong ipablatter inday. Kining niya sa akong cellphone, sir. Tanawan ni, Ambe. Uy! Unsa man ka, Will? Nagpilagro man ka, uy. Pasagdi ko, Flor. Pasagdi ko. Saan nang ibuhat? Ni mo, Will. Hikap na ko simon sa iring, Flor. Ganon ko lagi ko. Ni mo ing ani. Kilok anak, Will, uy. Gayo. Flor? Ano, Will? Bugnaw man lagi ng imong simon sa iring. Ang dili man init-init, Flor. Mayong hapon. Ikaw si Will. Ako sir, ngano? Uban na mo sa police station, oy. Tempa sa, sir. Tempa sa, ha? Kasi sa kumbana, sir. Doon ay nireklamo niya nga pasayro. Kagihikap ko ni Munoy ang iyang simud sa iring. Unsa? Ha? Anong nireklamo man siya nga? Siya may nanghagad. Nga paikapon ko siyang simon sa iring. Simod sa iring? Mauda ito ganinang kadlawon. Nagihikap ni mo ang akong... Simon, hinom dada eh. Hinom ko. Sir, man ako sa pugsa, sir. Pero, nihikap yung ganoy. Oo, sir, nihikap. Pero, Sa presento ka na mo explain, oy Will. Tana,
Uban ako, Noy Will. Inosente gyud kay ko atong hitabo ah. O kung magdaw mga nakasa na di ko ni atong akong paghikap sa simon sa iring. Bakit kasama ang kaagi ni Will? Dinining tulumanon. What's the style? Gihikap ang si Musering style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.